arita mga sukintig paminaw sa tong balita dito sa kauluhan. Atong isgutan sa ni karon tungod kay Korte Suprema dideklarar na nga unconstitutional o nakalapas sa batakang balaod ang impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Gilapas ni ini ang 1-year bar rule o usalang ka impeachment complaint ang mahimong iduso sud sa usa ka tuig. Straight to the point. So karon mga sukindig paminaw di ana kanang ang Supreme Court mga sukindig paminaw ni deklarar na nga kining ni ang impeachment article o impeachment ni Vice President Sara Duterte sa nahimo pa lang ning complaint mga sukindig paminaw nakalapas na kini sa batakang balaod wa masunod ang proseso nga nakalati diha sa batakang balaod. Straight to the point. So mao ni mga sukindig paminaw nga niingon nga unconstitutional o nakalapas sa batakang balaod ang impeachment tungod kay usa sa gipunto sa Supreme Court nga gilapas ni ini ang 1-year bar rule. Kundiin ang giingon sa batakang balaod usab mga sukindig paminaw nga usara ka impeachment ang pwede ipasaka sa usa ka impeachable officials sud sa usa ka tuig. Apan kining ka Vice President Sara Duterte nahimo ng 4 ka impeachment complaint kasamang nisdor. Ang 3 ka impeachment complaint gibaliwa. Apan ang ika-4 nga impeachment nga gipasaka ni anang adlaw nga o di ang pizza 5 sa Pebrero karon tuiga mga sukindig paminaw maoy ilaha nga gitagaad pagtagad tungod kay matud pa dunay ayuda ang tulo ka impeachment ang tulo ka impeachment nga gipasaka unang gipasaka December 2 December 2 2024 unang impeachment gadto gisundan pagka December 4 dunay gipasaka mga sukindig paminaw unya ikatulong nga impeachment mao ang pagka December 19 kanan tulo ka impeachment complaint wala mga sukindig paminaw maaksyon tungod kay matod pa duda mga sukindig paminaw sa mga duda sa mga kanang naa nga anti-impeachment ilaha nga duda ka sa mga nistor nga basig wa makasinabot sa kanang naang posta wa makasinabot sa komisyon tingali itong gibaliwa pagka Pebrero nga padung na mga sukindig paminaw musira ang Kongreso tungod kay mga panya ng mga congressman dunay ni singit nitong usa og pasog impeachment pagkahibalo matod pa kuno nga doon na di ay kunoy ayuda pagkahibalo nga doon ay ayuda nagpaturagas lang og pirma nagpaturagas lang og pirma mga sukindig paminaw na among pahinoon ang mga congressman nga mga linudhan ang mga congressman nga mga kumare na among pahinoon ning kalakiha Amonay pangutanan dako ron kasamangkin unsaon na lang itong mga kumare unsaon na lang man itong mga kumpare mga linudhan mga congressman diri Sugbo mauna nga tungod ni ining impeachment mga sukindig paminaw na among lang gyud ang kadtong tuang mga senador nga gisabak ni Presidente Marcos na among tanawa pila man sa gisabak ni Presidente Marcos nga mga senador pila man ang nakalusot ang klaro gyud kani si Senador Lito Lapid Senadora Pia Cayetano onya si kanang naang kani sila si Lacson og si Tito Soto mga sukindig paminaw kuan man ni sila nidagan man ni silang independent pero ubos sila sa alyansa so mo na ang dito sa Mindanao dito sa Mindanao labi na diri Sugbo kasamangkin Mindanao og dito dito sa Mindanao og diri sa Sugbo wa may lain nga mga nilusot nga mga senador mauman ang mga senador nga gipaluyuhan ni kanhi Presidente Duterte straight to the point mo gani nga daghan nga nanggutan nga kadtong eleksyon niadtong Mayo ilabi na kadtong sa mga senador kasamang nistor wa baka toy hokus pokus wa baka toy tikas kay imong basihan ang Mindanao kadako sa gud anang Mindanao dito sa Mindanao ang PDP laban maoy ni sirit mga sukindig paminaw
ang mga PDP laban po otro pong nagpasirit ni Sugbo kay kuan man sila may ni daog gawas lang senadora Amy Marcos. Straight to the point. Murag ika-13 sa kasamangkin dinhi sa ato ika-13 ika-14 ba si senadora Amy Marcos dito sa Mindanao sa nakasold sa Magic 12. Sumuna nga naamong in town, naamong ang mga senador kasamangkin unya murag ang mga senador ba nga naamong wa pod makadawat og ayuda ang mga congressman ra ha. Sumuna ato ning hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw ha kay kanang na ang kampo ni Vice President Sara Duterte pero muna nga kuan ni gyud sa makin sa may mahimo ani karon sa kanang na ang impeachment court. So ang House of Representatives matod pa nga ni moduso sila og motion for reconsideration. Makuha sila mga sukindig paminaw og motion for reconsideration unya pero ang naa sa mando sa kanang naa nga Supreme Court immediately executory man. Unsa man ani nga ipahunong gyudayon mga sukindig paminaw. So unsa may mahimong aksyon ani karon sa impeachment court nga mao ang Senado. Straight to the point. Ani hatagag pagtagad don mga sukindig paminaw diri sa to ang pagkulo kabildo ha. Straight to the point. Samtang ang defense team ni Duterte ni hangop sa desisyon sa Korte Suprema og ni hulagway nga wala sila masayop sa ilahang baruganan kabahin sa impeachment case nga mauusab ang gibasihan sa desisyon sa labing labawng hukmanan. Straight to the point. Dinhi sa Sugbo, Gobernador Pam Baricuatro dili magpanuko sa pagsuspenso kung adunay mapamatud-an nga reklamo nga wa matarong pag-aktiman sa Karkar Provincial Hospital. Ang usa ka inahan nga mga nakay hinungdan sa kamatayon ni ini og sa iyang bag-ong himugso nga bata. Straight to the point. Mo ni mga sukindig paminaw nga si Governor Pam Baricuatro matod pa niya nga iyahang pinangga ang mga doktor o mga nurses kung mo trabaho og darong kung o galing dunay mga lapses dunay mga pagpangabuso nga nahitabo sa mga tambalanan ngadto sa mga pobre ngadto sa mga kaigsunan nato dili sa magpanukos pag suspenso ani kasamangkin. Pero kani ba ako ning pangutana kay kana bitang suspenso kasamangkin og pagtangtang di ba lahi man siya nga butang. So kung doon na investigasyon nga ipahimo si Gub Pam Baricuatro ani kung kana bang seryoso siya kasamangkin ay may last week ipasuspenso lang sa daan, di ba? Ipasuspenso kung mamatud-an nga sadaan depende na ipatangtang ba niya or pasayloon ha. Kay kana gong nang di ba si preventive suspension ba samtang nga mapaimbestigar siya sa mga tambalanan doon na ipahigayon nga suspenso kung tinuod nga seryoso panlitan. Unsaon man nato unsaon man nato pag-conduct sa tong investigation nga kanang tarong nga pag-investigar kung naa pa nagtrabaho diya sa SOD ganing ni ang mga personnel. Straight to the point. So dili ba ka pwede nga mopahigayog preventive suspension? Dili ba ka mopahigayon kasamangkin og preventive suspension para nga ang investigasyon mapatuman ang investigasyon niya kung mapamatud-an nga sad-an depende na. Tangtangon ba or di galing kami ngun sa ayaw lang po kay kuwang matag doktor og nurse diri. Pero unsaon taman og magdaghan unsaon taman pud og magdaghan ni mga doktor og mga nurses nga mga hambugira mga mapahitason dili ka mao mga sukindig paminaw nga mo pero dili tanan hawa pa ta mo hukom. Awa ta mo hukom karon nga mo ni sad-an gyud sila dunay mga lapses kay niingon naman mga sukindig paminaw ang Argao. Niingon na ang Argao nga wa sila'y lapses mga sukindig paminaw hastang Karkar. Pero mo na nga kun dunay investigasyon ato na sa dagoy pa kuanon para makalaylo lang usa para ang investigasyon way kakulian sa investigasyon. Anya pag humas investigasyon dagon sa resulta sa investigasyon kun wa gyoy sa di pabalikog trabaho. Pero dunay sa mga sukindig paminaw kalisod na pugkog kanang na ang atuang tolerate na ingon anay gasalig kay kuwang tag doktor kulag nurses niya ingon anaon na lang pong kinabuhis tao duha ka kinabuhay ang nawagdang. Straight to the point. Kaning hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw kay kanang na ang
Ato ning hatagag pagtagad, ha? Kay mo na nga tanawa ang ambulansa nga way gasolina saon ta man na? Kaning ni ang problema ha, dugay na kaayo. Sa dihang nilingkod si kanhi Gobernador Gwen Garcia wa gyud masulbad gini. Pila ka tuig na human na lang nahuman siya sa katermino pagka gobernadora, giusban mga sukin tigpaminaw pagdagan sod sa unom ka tuig wa. Hasta ang mga ambulansya, ang mga pasyente maoy magtubil. Pero pag padulong gawas ni Gwen Garcia mga sukin tigpaminaw ni Cebu akan ni Gobernador Gwen Garcia pagdong niya gawas, iya untang ipapasar ang 1.2 billion tungod kay ang tag 1 million ni ana ipanghatag sa mga board member para sa ilahang kanang naang panggasolina, ha? Lakip sa 1 million nga ihatag sa mga board member panggasolina nila. Tanawa ra may pa mga board member gipalangga ni Gwen. May pa mga board member. Pero ang mga ospital nga way mga krudo, way mga gasolina, mga tambalanan, wa gyud kahinging Gwen, wa gyud niya way pakabana. So muna nga ato ni hatagag pagtagad doon mga sukin tigpaminaw manghinaot nga kining problema ha sa dili pa mahuman ang tulo ka tuig ni Governor Pambari 4 mahatagan kini og solusyon. Manghinaot nga wa nay mo reklamo nga kami pa may patubilon sa ambulansya. Kami pa may patubilon sa ambulansya nya gawas patubilon at driver mangayo pa magtags kalibo, ha? Ato ning hatagag pagtagad ha kay ang giingon man ko diri kasamangkin unsa man kani magpanoko sa pagsuspenso kung adunay matud-an nga reklamo nga wa magtarong pagatiman. So sa ato pa unya pa isuspenso kung matud-ang sadan. Di ba murag na kuan ani gobernador pa naminaw managoy mo mga staff ron o naminaw managoy ka? Ato ako no sang balansihon kung kanus ata mo pahigayon og preventive suspension og pagtangtang. Kay kanan duha ka butang managlahi man na. Managlahi na kasamangken. So preventive suspension kay unya naka og mapamatud-an nga sadan isuspenso lang. Nga sadan kinabuhi ang nakataya ni ana. Straight to the point. Ato na hatagag pagtagad ha kay kanang naang ang kuan ba ani sa kasamangke nato nga karon kaning dili sad nato ni kaning hitabua karon mao man ni ang tan-awan ning gibiyaan ni Gwen Garcia, ha? Mao man ning hitabua mo ning problema ha mga sukin tigpaminaw. Problema ning gibiyaan ni Gwen Garcia nga dia intaws administrasyon ni Pambari 4 ni gawas. Kadunay na ning nahitabo kani adto pa. Pero walay kana bang maisugon nga ni bulgar ni ini tungod mga sukin tigpaminaw kay hadlok lagi silang gobyerno kanhi Gobernador Gwen Garcia, ha? So ang hinaot nga kaning problema sa ospital panahon ni karong panahon na ni Gov Pambari 4 di lang sa nato sa dali-dalion mga sukin tigpaminaw pero kinahanglan sulod sa tulo ka tuig doon na nantay mamatikdan nga murag ni improve na. Doon na mga pagdaig sa mga katauhan dito sa probinsya nga okay na ron ipong kumparar ni sa administrasyon ni Gwen Garcia kang PAM okay na at least nana kasamang ni store kay di man ta makakuan gyud nga dali-dili na to dali-dalion kay kanang puguso og sa gugma pa na kasamang ni store kanang gugmang nag-uros-uros delikado man na og mga paros, ha? Gugmang nag-uros-uros delikado og mga pangos, ha? Onya dito sa kauluhan mga sukin tigpaminaw 25 na ka ang nakalas, 25 na ang nakalas sa epekto sa habagat sa niagi nga semana base sa wahing report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council.
Straight to the point. Kaluoy ba po din taon aning 25 ka kinabuhi mga sukindig paminaw ang nakalas. Amo na nga kanang naa nga padayon natong iampo sad mga sukindig paminaw ang kaning ni ang nahitabo dito sa kauluhan tungod sa mga bagyo sa habagat nga ilang nasinati ngadto. Straight to the point. Ang nang hatagan unya ang Thailand ug Cambodia ato sang i-update ron kan mga sukindig paminaw ha. Ang karon taud-taud kay muraga na unsa maning Thailand ug Cambodia nga nahuman naman unta ang kanang nang Iran ug Israel. Ang kani naman pod mga sukindig paminaw nga Thailand ug Cambodia gaaway silang border ha. Binombahay naman sad kasamangkit. Kana guban pa nga mga balita gisgutanan atong hatagan sa tong pagkulo kabildo karon og pagtagad mga sukindig paminaw adiri lang sa ato ang panag-uban og sa 93.9 IFM. Straight to the point. Onya ato sa ang ato nisgutan don mga sukindig paminaw ha kaning ni ang mahitungod sa article of impeachment ni Vice President Sara Duterte kay murag daghan mga sukindig paminaw ang mga wa na himutang ani kagabi og wa makatarong og tulog ha. Kay tungod mga sukindig paminaw ni ining deklarasyon karon sa Supreme Court ha. Ato nga paminaw na karon na balita gikan sa sports gikan sa atong sports analyst ug international boxing judge kasabag Edward Liga sa linya nato karon. Kasabag Edward, bye buntag. Mayong buntag kasamangkihan kining atong balita sa sports gihatod kanyo sa DTX sa 500. Gisanksyon na sa Games and Amusements Board or GAB ang away tali ni General Nicolas Torre og Mayor Basti Duterte ugmang adlaw mipagawas og ang resolusyon ang board no pinaagi ni Chairman Francisco Rivera nga diin ilang gitugutan ang maong away ug ilang gi-emphasize ang safety sa maong protagonist sila ni Torre ug si Duterte. In fact, mopada sila medical team ug mang adlaw mismo dito sa maong venue sa fight ug gawas ni ana magpili pud sila og certified nga referee unya no nga moy mahimong official sa maong away. Apan ang problema away nga mahitabo tungod kay kagahapong adlaw milupad man sa Singapore si Mayor Duterte kauban ng iyang pamilya ug mga staff ug imposible kaayo nga muto nga pakini ug mang adlaw. Sa susamang kalambuan miingon usab si Congressman Pulong Duterte nga maayo unta nga gawa sa drug test mo pirma og waiver no si Nicolas Torre kay basi kunog mamatay o ma-hospital kung maigo kini ni Pasti. So wala gyud boxing nga mahitabo ug mang adlaw andam na ang binyo ug dunay ring nga giyatao didto sa Rizal Memorial Coliseum alang sa maong away. Apan ang tanan dili gyud kini mahitabo kay imposible pa nga moto nga si Basti Duterte. Pero kana ra bang Singapore kasama ang Edward okay i-confirm ato nakalarga gid sa hapon des buntag duol-duol ra ba na ako lag ko anto panungog ba kani panungog lang ni iya unya kanang murag hata-hata ba anya mo kalit og tunga. Mas nindot kayo og mo sorpresa og dali ra man kayo ang Singapore pila ra man pila ra man ka oras. Duha ra man ka oras kapin ang flight ini kasamangken no? So duol ra man ning Singapore so kung makatunga si Basti ug mang adlaw mas nindot kayo dako kay nang sorpresa unya balaga mag-boxing sila pila lang ka rounds no so malingaw gyud ang mga tao kung mahitabo kana so ako lang ang uban ana no basig tactical lang pud kini ni Basti pero kung di mo to nga siya ugma mo nay pagaingnon nga mikakak siya sa maong away kasamangken. Pero wala pa kaya naa pa may 24 oras nga paabuton sa tanang nagpaabot ni ining mong isyu kasamangken. Pero ugma si General Torre mutungagid siya dito sa Rizal Memorial ilang venue. Mutungagid siya sa Rizal Memorial Coliseum. In fact gahapon nag-train siya bisan pa sa kusog nga uwan midagan kinig na pulo collapse no dito sa oval sa PMT compound kasamangken diin gipakita niya nga
andam og tagana siya sa maong away nila ni Basti Duterte. So ato na lang paabuton sa sunod nga 24 oras basin di ay ug mausab ang una-una ni Duterte o taktika lang kini ugma iyang isurpresa si Tory ug aron di kini makapangandam mentally unya iyang kulatahon dito sa Rizal Memorial Coliseum. Anyway, na may mga sakop sa medical team sa Games and Amusements Board, so pagsiguro usab sa gloves nga ilang pagasulubon ambot unsa kang timbang ang ilang pag-aawayan, pero ang GAB ang kanunay gyud nga gi-emphasize na ang paramount concern mao ang safety sa mataga protagonist sa maong eventa kasamang ken. Pero ang GAB kasama nga Edward no kay kuha naman sila, mo sanction man sila sa away. Pero mo prefer gid sila ganay gi-catch weight gyud. Dapat unta, pero maguyon ang both parties nga wala lay catch weight, kuan na lang amo entertainment lang ni. So okay ra, pero adto na po na sa gloves unsay sulobon. So para di kayo kuog impact ang kumo, siguro pasulobon sila og kanang tag 14 ounce no, kanang pang practice lang kasamang ken, pang sparring lang. Ay lang ng 8 ounce kay kana pang world title fight man na siya. Ang muragi kuan nipis lang ang hapin sa imong nakol ana kasamang ken. So ang GAB seryoso sila sa magpadala sila nga medical team ugmang adlaw apil na referee kung aron pagsiguro nga dili surambaw ang away nga mahitabo kung madayon man gani kini didto sa Rizal Memorial Coliseum, no? So ato lang paabuton kung madayon ba gyud ang away kay sama sa imong giingon dool ra kayo ang Singapore base di ay na toy round trip ticket para ugmang adlaw mo balik lang si Basti Duterte. Basti lang. Basti lang kung madayon askang Alegria Pilipinas kasamang ken apil patong biktima sa baha in town magkatawa sila kay malipay sila magtan-aw unya sa maong away kasama. In fact diri sa Cebu dunay usa ka negosyante nga miingon nga andam siya tagana nga mo-host mismo libre diya sa New Star, hotel ang casino ang away kung gusto nila ni Basti ug ni General Tory. Pwede siya muhos siya mubayad mismo sa maong venue. Ngiga no, ngiga. Para lahi po ni sa gingon ni Senator Panfilo Lacson nga resort casino gyapon nga willing kayo nga mo hatag og venue nila nga libre. Lahi po ni ang kini sa New Star man kadto dito to sa Manila, no? Kung wa ko masayop ang kuanto kun dili Okada ang City of Dreams kasamang Ken, no? So willing po na sinang kamal anang binyo anang boxing or least sa New Star kung wa ko masayop 1 million ang binyo lamang sa ballroom kasamang Ken, no? So kuan kayo, so ang negosyante niingon siya nga pwede siya mo host mismo kung gusto ni Basti og ni Tory sa Cebu. Ang Cebu siguro mas maayo mos nga naman neutral siya, di ba? Mindanao si dito si Basti, tas Manila si Kuan, so mas maayo diri sa Cebu. Neutral place, no, ang ilang ang binyo sa maong away, pero na-desisyon na naman nga alto ugma sa Rizal Memorial Coliseum magpaabot na lang ang mga tao ugmang adlaw kung mahitabo bagyod, no, ang giingon nga fight of the century kasamang Ken. Sila na. Fight of the century. Pero arita sa laing balita sa paugnat sa kusog, nahimong kampyon ang San Miguel Bear human nila gipukan sa Game 6, no, ang Talk and Text sa score nga 100-96 sa pagsugod sa first quarter. Dikit kaayo ang maong tuwa, milabaw ang Talk and Text 25-23 sa second quarter ni dikit gyapon kayo ang duwa, milabaw ang San Miguel Bear ug 2 puntos lang gyapon. Pag-abot sa third quarter nanginit na si CJ Perez, si Jericho Cruz ug si Junmar Pajardo, ug sa fourth quarter naisuway og duol ang naninguha ug mituol gyud ang Talk and Text apan nasirad-an sila tungod kay nanginit usab ang veterano nga si Marcio Lasiter ug didto wa na gyud pa nila hatagig kahigayunan ang Talk and Text ug naparot kini sa score nga
Sinto City 90 size. Si Jericho Cruz mo ay nahimong finals MVP. Of course, ang sugigante nga Sugbuanon nga si John Mar Pajardo mihimo kini usab og nindot nga splendid nga performance no. 22 puntos, 19 ka rebounds og 3 ka assist. Si CG Perez ni puntos sab kinig 23 puntos. Ang mga fans sa San Miguel Bear nalipay kayo og ang coach nga si Leo Astria nagpapasalamat sa management sa San Miguel Bear og ang mga players niini samtang si Manny Pangilinan nga mitan-aw mismo sa maong tuwa mi daig kini sa ayang mga players bisan pa man og runner up lang ang ilang nakuha. Kini mo ikaduhang higayon nga napakyas ang talk and text pagkuha sa Grand Slam ug ang San Miguel Bear gihapon ang nagpildi nila sa All Filipino Conference Cup ni adtong 2011 ug karong 2025. Kini nga tong balita sa sports gihatod kanyo sa DTX 500. Pwede ba ang edad-edaran mahimong mabatan-on? Mag DTX 500, ang DTX 500 adunay superior antioxidants nga mao'y nagprotekta sa mga selula, apil na ang mga nadaot ng mga skin cells o gipagrabe kini sa pollution, UV rays, pag-inom sa mga alak na makahubog kog pagpanigarilyo. Ang excessive accumulation sa free radicals moresulta kini sa oxidative stress. Kini makitaan sa mga wrinkles o fold sa panit. Mutumaw ang mga dark spots o uban pang mga sinyalis samtang magkaedad. Ang DTX 500 kampiyon sa proteksyon nga dunay 1.3 million ORAC unit sa antioxidants. Epektibo kining pangontra sa free radicals ug oxidation. Sa DTX 500 atong panit mabatan-on, internal organ limpyuhon ug ayuhon. Ang DTX 500 nindot usab sa diabetes, fatty liver disease, cardiovascular disease, high blood pressure, sakit sa mata, sama sa glaucoma ug cataract, kidney disease, gallstone sa formation, hyperacidity, insomnia, acute pancreatitis ug GERD. Unsa pay imong gipaabot? Mag DTX 500 matag adlaw, aprobado sa mga eksperto ug sekreto sa mga gwapo. Kasama mo sa paugnat sa kusog, Radyoman Edward de la Serna Ligas, DYHP. Tatak! Amen! Salamat kay kasama ni Edward Liga sa ato nga balita sa sports. Basta ito na kompleto sa ato mga balita ni ining mga orasa. Standby lang karon taon mabalik sa Radyoman Benji Tanghian o man lang sa atong pipila ka mga pahinumdom. O man ako diri sa control kasamang Nestor Homicilio o Gerald Albios. Ako sa rin Radyoman Ken Galinea. Salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong buntag. Radyo mo nationwide. Balik ta makasama dire sa ato ang panag-uban, sa ato ang pagkulo kabildo karong buntaga ha. Anya kita mo'y motiwas mga sukintig paminaw sa programa ni Attorney Rufil tungod kay ato na sa importante sa gayo mga sukintig paminaw gilakaw no. Straight to the point. Sa muna gunta-guntahan taninyo o niya sige lang ato lang ni sagul-sagulan sad kasamangkin o gamayng padidit o galing aduna ha. Bitaw ka to mga minaw na to magabi naman tay kuan man tong ato magabi god ha kasamangkin na padidit ba o niya usahay na man po usahay na magbabuntag ha. So ato ang mga kaigsuunan ha, may buntag ninyo dihan tanan sa mga nangapi-kapi, sa mga namahaw karon buntaga sa mga kananan, o baka diya silahang mga panimay no, so maayong pagpamahaw ninyo dihan tanan, dining adlawng Sabado mga kasama. So muna ang kanang na ang amot kahaog si kasamang Edward Ligas. Doon naman siya kontak yun ni Kuan kasamang Ken kanang na ang acting Mayor Basti Duterte sa Davao. Ipaklaro ko no to unsa man kay klaro naman kuan naman di ay giandam naman di ay ni PNP Chief Nicolas Torre mga sukindig paminaw ang ilang boxing ring ha. So unsa man kanang na ang mo uli sa karong gabi is Basti? Uli dagoy sa karong gabi or dili gyud na siya mo dili siya makig kumbati mga sukindig paminaw sa PNP Chief ha. Sa doon na po naka unsa magkay kuan ha.
Kay makaingon ang mga kadtong mga ang mga anti-DDS ra ba karon kasamangkin, ingon ng uban nga to mga anti-DDS ba wa na. Nga nang kakak na. Kay ni kon na suporta po kayo ang igsuon mga sukindig paminaw ni kuan ba kasamangkin na igsuon niya si Paulo, no? Si Pulong. Ingon si Pulong mga sukindig paminaw, Congressman Paulo nga kanang pulong-puling Pulong, no? Ingon siya ra ba kasamangkin nga sige og madayon sila mayo noon niya pinirmahay sila waiver, ha? Pinirmahay sila mga waiver bulahan dili niya ipadakop si Basti o galing mga football kunong ipon rabiya sa Pulong, no? Pero muna pananglitag madayon magaling kasamangkin makaingon nagyuta nga naunsala na ning ato ang nasod, ha? Pero muna nga abot wata kay balo ha kung normal ra ba gyud ni mga sukindig paminos mga Duterte ba. Kaningon ani nga style good kasamangkin kang digong maguning style, no? Ka digong nga style ba, ha? Kato si mobitaw to sa una si digong sa diri Sugbo kon mahinomdom ta mga sukindig paminaw ang iyang gihumutan nga iyang gihumutan nga sagpaon si Vice Mayor Tomas Osmeña. Nomdom kadto kasamangkin nga gina ni kani Presidente Duterte nga kanang naay mo pagbuot kasi mo nagatuo mo kamo layhaw sa Cebu sa to sampalungon o sagpaon masa mo na nga termino, ha? Pero wa na lang gyud in taon ni Kwansi, wa na lang gyud ni daghag langas mga sukindig paminaw kani si Vice Mayor Tomas Osmeña karon, ha? Pero karon murag ni kanang naang nakaingon si Vice Mayor Tomas Osmeña dagoy karon nga tanawan na sa imong kahambugero. Pero muna nga ang Singapore dool raman ni mga sukindig paminaw o kasamang Nistor o gabi manggaling. Pero wa may kwan kasamang kino, wa may kanang na ang update si Basti og budayon basag di makig-away. Straight to the point. Now sa dili bata mo adto mga kasama sa kaning ni ang isyu nato kabahin aning deklarasyon karon sa Supreme Court. Kabahin sa articles of impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ato sa ning gulo kabilduhan o gamay ba kaning ni ang kaning boxing mga sukindig paminaw nila ni Davao City Acting Mayor Basti Duterte og ingon man usab kaning ni ang si PNP Chief Nicolas Torre kay kanang naang ang tanawa kasamang Nistor ang uban naghuwat man gyud og update dunay uban kasamangkin ilabi na tong mga idol kayo ni Basti mingon gyud nga ayaw na lang nagtagda kay una. Pero kadtong uban nga mga mahilig kaayo og boxing kasamang Nistor kaning ni aligre ng tanawon masubra panis away ni Manny Pacquiao og ni Barrios ngano man tungod kay sunan ka si Basti kanang acting mayor o niya PNP chief pag sinumbagay bastang aligriha paminaon. Si kuan lang tingali unsa may kuan ni Basti kasamangkin basig kuwang pa sa gulhog dagway kanang kuwang tingali sa pa mga sukindig paminaw kanang hulhog ba ako ang kanang hulhog unsa nang nga sa diri Sugbo nang hulhog kasamangkin ana bang kanang moingon nga sige aga talaw man agi sige kuan lagi na ana ba sungog ana wala sungog ano man tungod kay ang games and amusement boards karon kon kaning gab mga sukindig paminaw ni issue na og resolusyon pinaagi silang resolution number 2025-08 series of 2025 ang resolution to ensure the safety and integrity of the proposed boxing match between PNP Chief Nicolas Torre III and acting Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte. Straight to the point. So kaning ni may kwan na may atong kopya nga ang Games and Amusement Board mga sukindig paminaw
ni padala nagresolusyon kasamangkin nga kanang na ang ilahang panigurohon kaning irang resolusyon para ipaniguro ang kaluwasan og integridad mga sukindig paminaw ni ining umaabot nga sangka nila ugma pohon. Straight to the point. Pero ang pangutana lagi diha nga sa umay kisa may duwaon kasamangkin nga tua naman sa tua naman mga sukindig paminaw sa Singapore si Baste doon ako na palapalahan ko no ang tawag sa day kasamangkin gawas anan sungog palapalahan na palapalahan nimo nga inana kon tingali og kuno kanan ang palapalasad ba so naa dinhi ilahang gi padala usab mga sukindig paminaw naman dire nga whereas pursuant of Executive Order number 120 as amended by Executive Order number 392 no na dire ang Games and Amusement Board CONGAB is mandated by law to regulate and supervise professional boxing to ensure that events are conducted with the high standards of safety, integrity, and sportsmanship. Straight to the point. So, base sa mandato sa balaod mga sukindig paminaw, pag-regulate ani ang nga kaning ni ang GAB, sila mo supervise ni ini mga sukindig paminaw para siguruhon ang maong kalihukan mamahimo nga musubay sa high standard sa safety. Kinahanglan kasamangkin onya integridad dayong sportsmanship. Kinahanglan nga kanang na ang sports lang yun. Dili ba nga kanang na ang panlitag na malukapa kasamangkin, panlitag dunay na malukapa or ga matikangkang dili mamusil so andam karon ang GAB mga sukintig paminaw nga mo supervise ani. So andam na gid sila kasamangkin no? Ang palitag madayon ugma. Palitag madayon ugma mga sukintig andam na gid ay. Grabiha aning kalakihan. So mao na nga si kay kuan man si PNP Chief Turi mga sukintig paminaw nagabi naman iya nga practice no bisag uwan mga sukintig paminaw ga sige sa jogging bahalag uwan ga jogging siya kay minaw nako dili po ni papildi tingali gyud mga sukintig paminaw si di ni papildi si PNP Chief Turi bisan og sa iyang pangidaron nga 55 ingon na ba ingon ang uban di na nakadaog ni Basi Piros Basti dako gilawasad kasamangkin nya batan-on ba nya praktisado man sa dekono ni si acting Mayor Basti Duterte si Mayor Basti kanang naa nga praktisado sad pero wa say kumpiyansa si kuan oy way kumpiyansa sad mga sukindig paminaw si Mayor Basti practice sad siya nga taas sa height lang daan taas si Basti sa lawas gidakon pabor Basti sa edad mga sukindig paminaw mas taas nig lahutay mga sukindig paminaw kay kuan pagod kanang na ang 37 pa si Mayor Basti si PNP Chief Turi 55 pero wa say kumpiyansa bahalag ulan mga sukindig paminaw gisulit gina iyang practice so mo na nga gibutang diri sa GAB nga importante nga naay sportsmanship mga pananglitag magsinumbagay sila kinalang sports lang way mga soko pagkahuman way ka nang mamuligi kinapilde so mo na nga kanang na ang tuwan dito ni lupad naman so mo na nga kaning ni ang andam mga sukindig pero tanaw ni ron kay ton lupad naman asa man tong kuan pero andam naman ang kuan diba naaman non toy ang katong ilahang ang Coliseum to kasamangkin katong doon na nagipanda nga mga himuonon nga kuan sa ring nila asa man to kasama nga Gerald katubit ta mga picture nga
kanang naang tuan na gipang ang mga bangko kasamang Nestor, wa na gitrapuhan na ditong mga bangko. Kato mga bangko ba? Gitrapuhan na sumoni nga kanang naang nakaingon mga sukin tigpaminaw si ang uban mo ingon nga awa na gyud si Mayor Basti makakita na gid sa katapat ani kay sukol mastore pero wala lay dakpanay pod si Mayor Basti dagkog bukton kasamangkin oy dagkog bukton na braso dagkog braso pero mo na hanga sa buto ni nila nga kanang naang pananglitan mga sukin tigpaminaw og mapilde si PNP Chief Tory ni Mayor Basti kay kabintaha lagi si Mayor Basti kay dako onya dakog lawas batanon panlitag mapilde si PNP Chief Tory kinahanglan nga dili lang ditso og dakop dead sa ICC ayaw lang ayaw lang po PNP Chief Tory kay basi og musuko ba basig mamuligi ipadakop na hinoon ayaw sports raman ingon manggab sports ra ato ni hatagag pagtagad ato ning ko anon mga sukin tigpaminaw so muna ato lang ning siguta ginagmay sad gud kasamangkin kay do na may update na anya kaning niya running story ba kaning niya o niya ato nga gipaabot nga ugma kay uban kuan magod nga basin og kanang naabang ang ugma ba ang ugma suman madayon or di bakaha so muna nga saon to man nga niya naman nakapangandam naman usab mga sukin tigpaminaw onya andam naman ang Rizal unsa niya kasamangkin Rizal Memorial Coliseum so muna andam naman onya sa man ani di ay nga nakasibat naman mga sukin di nakalakaw naman si Mayor Basti kay ang GAB matod pa nila nga diris ilahang resolution mga sukin tigpaminaw atolan ni pugnit-pugniton kay taas man guni so niingon dinhi nga whereas the board acknowledges the necessity of prioritizing the safety and welfare of the participants so ilahang nga ang board mga sukin tigpaminaw ni ila sa kamahinungdanon sa pag prioritize sa seguridad o kaayuhan sa mga partisipante and therefore sees it essential to extend its technical support and medical supervision. Straight to the point. Sumatod pa mga sukin tigpaminaw nga kaning ni busa, ingon sa busa ang ilaha karon nga gipanglantawan mga sukin tigpaminaw ang kinahanglanon unya ang ilahang technical support mopada mga sukin tigpaminaw og motabang ang GAB in terms of technical support unya mopada sila ditog mga medics kay kaning ni mga sukin tigpaminaw pananglitag madayon kay wa pa may statement si Mayor Basti nga dili sa mudayon ugma pero si PNP Chief Tory mo ingnon sa mudayon ugma mo adto sag sayo didto si Mayor Basti mo na atong mampaabuton og mudayon ba siya or dili kay para mga sukin tigpaminaw nga ugma pon kasamangkin para makaandam po ta niya para pod nga kay doon na may uban magpustaan ay may mga naminaw na to asa mo pusta minaw na ko murag inilog ni si Mayor Basti kasamangkin murag inilog ayo si Mayor Basti gyud akong tan-aw so mo na nga padala dito doktor padala sag doktor ang GAB kasamangkin padala silag doktor padala sag nurse dala sad kay delikado man ni kasamang Nestor unya doon na man ni usag-usa nila doon na sila kalagot ba doon na may kalagot usag-usa unya basig apuruhan so simbako lang ayaw lang sports lang kanang sports lang ba unya kana lang nga kuan gud na kanang nga kuan kay ang gusto ni PNP Chief Tory nga sports lang ingon pod si Mayor Basti nga adi ngano ipaagim nag charity nimo tuo ka nga ako dugay naman kay ko makasumbag og unggoy Wag gabae. So muna katon sa mga nangutanag update kung madayon ba mga sukin tigpaminaw ang
ilahang duwa, ha? Kung madayon ba ilang duwa ugma wa pay klaro, pero murag paminaw na kasamangkin murag layo sa tinuod nga madayon tungod kay si Mayor Basti nakalarga naman paingon sa Singapore, no? So muna ang kanang na ang kuan lang kay kuan mo guni pananglitag madayon kasamangkin ugma unya og wingon ang mga judges nga palitan og wingon ang mga judges nga kanang majority draw lang, ha? Pananglitag maingon tabla lang, tabla. Anya kinahanglan nga pero wa pa may contract di goy oy kay pila naman ka oras. Pila man ka oras unya kinahanglan do na magini kontrata nga kontrata gid nila kay basi og ibutang gid dito sa kontrata nga pananglitag mapildi si PNP Chief Torre dili dakpon si Mayor Basti, ha? So muna ang ato ning kuanon, ha, ato aning kuanon kasamangkin. Pero ikaw kasamang Nestor, asa magapusta? Asa magapusta? Basti ka. Basti ka. Basti kuan man ni kaning naang leader man ni wa pa ni na media leader in Duterte dito sa Alegria sa Mang Nestor. So muna nga pero nakuha naman to naman dito sa kuan kanang na ang sakay mag-eroplano mga sukin dig paminaw. Anawa nga kani sakay dito eroplano sa Mayor Basti. Dunay naka-video ani nga kuyog sa ilang flight kasamangkin. Sa ilaning flight nga kauban niya sa iyang flight gahapon, no, si Mayor Basti. Wata kay balong hakong ihabadang isafety iyang pamilya dito sa Singapore. O niya mutunga sa karong gabi para sa away niya ugma. Wata kay balo. Wata ka balo mga sukin dig paminaw hakong. Kay susim pananglitag karong adlaw kasamang Nestor. Mutunga mga sukin dig paminaw si kanang na ang Mayor Basti. Kay kanay praktisadong manidaan si Mayor Basti. Hilig manig barbell, hilig ni kanang katugan ning ihang kanan ang practice nga sumbag-sumbag kasamang Nestor kusog kumo. Wata kay balo iya sang gikuan yang pamilya dito kasamangkin unsa kahay kuan kay base og ginsa nga sige kay isipti ta mudaan dito Singapore kay wata kay balo og unsay sunod mahitabo ani og pananglitan og magsumbagay gimi madayon ni PNP Chief Torre. So tuwa man dito karon kuyog iyang pamilya no mao ni nga kuan unsa man ni aba ni audio gi kuan ba gitawag ba siya sa video ani kasama Gerald kuno ato ko ni paminaw gamay kay kanang na ang kuan man ni si Mayor Basti ini taon ato paminaw gamay kasama Nestor kay ato ning kuanon ang wala ni audio so wani audio di ayon niya kanina kuan na siya day si Mayor Basti mina ko sukol ni kasama kino isog man ni isog man ni si Mayor Basti sukol ni siya taon kay pero mo na nga kasi pero kuan ko kanang na ang wata kay balo hako naluoy lang ba si Mayor Basti ni PNP Chief Torre kay 55 na edad wata kay balo niya wala sa musulti kung say rason niya kasamangkin way sulti nga kanang na ang unsay rason na Mayor Basti Mayor mo man siya nga kuan man kanang na ang paminaw nako ra ba murag yug mo kuan gyud siya murag sa kuntanaw siyang naong murag nangandam gyud siya kasamang Nestor pod so tuwa siya dito karon sa Singapore kauban iyang pamilya o ang iyang mga pipila ka mga staff niya dito mga sukin dig paminaw sa Singapore. So naa sa naglingkod kanis eroplano, nasa naglingkod dapit sa kanang naang sa bintana, no? Bintana kasamangkin naglingkod. So dili makita o kinsa iyang tupad kay ang nagvideo ani murag kawat-kawat ra po ni pagka-video ngali kasamangkin, no, nga pakita dito hala si man ni si Mayor Basti. Siyempre kuan nagod sikat na di mailhan dito kasamang Nestor so mo na nga kanang naang kuan ni taon So
wata kay balo ha kay pananglitag mo kalit og tunga ba tinuod. Ha? Pero ato kunong kuanon, di ba katong iyahang staff kasamangkin nga kuan do naman kay number ato tong sulayan nato tog tawag unya. Sulayan nato tog text og unsa man do na bay kuan na do na bay mo balik ba si kanang naang Mayor Basti dire karong gabi or ugma. Ha? Kay wa man sad siya mo balibad, wa sad siya mo kana bitang mo tando. Ha? Pero do na siya kadtong iyang statement nga katubitang ningon siya kasamangkin nga sus nganong ipaagi pa nag-charity. Ha? So doon na ko'y kondisyon. Ha? Doon na ko'y kondisyon nga kung makigbinukbukay magyug ka kanako, ha? Kay gusto na kaayo ko nga makasumbag man tingali to. Gusto na ko makasumbag og unggoy, ha? Kabiya Basti, no? Kaso ningon siya nga doon na ko'y kondisyon. Ang ako ang kondisyon maunay nga ingna ang imuhang presidente. Ingna si Presidente Marcos. Ha? Nga ang tanan nga mga elected officials at tanan nga mga opisyalis, mga pinili nga mga opisyalis ipa-undergo og hair follicle drug test. Unya kaning ni ang hair follicle drug test. Pila naman na ka, sige naman nagbalik-balik kani adto pa si Presidente Marcos dunay mga nanawagan nga magpa-hair follicle drug test mismo si Presidente Marcos di mangyud gani mo pa-hair kanang na ang hair follicle test. Di mangyud gani sa musakay aning istorya, ha? Matod pa ni Presidente Marcos nga iya sang kanang na ang gipangutana ni mga sukin tigban sa mga kaubanas media. Pangutana tubag siya nga ngano mga ako man ang buhaton, ha? Why should I do that, ha? So mo na kondisyon ni Mayor Basti. So kana nga kondisyon, grabe kana kabugat ka sa mangkin. Bugat kana nga kondisyon. So pasabot ba nga kaning kondisyon, bugat na kondisyon, nasayod si Mayor Basti nga warag di gini mahitabo kay mismos Presidente Marcos di man magpa-drug kanang follicle test. Di man siya hair follicle drug test. So muna iyang kondisyon. So muna nga ang uban ang interpretasyon sa uban nga tungod sa kabugat sa iyahang kondisyon, tablara nga dili siya ganahan nga madayon ang ilang boxing, ha? Tanawa ato nga kuan kamo nakadungog naman mo ani, ha, kay kuan man ning Atty. Rofil gahapon. Pero ato ning ipabati og utro, ha, kaning niyang iyahabang pag-istorya niya sa kondisyon, na mismo si Congressman Paulo Duterte niingon sad siya nga andam sila nga magpa-hair follicle test, ha, kung ugaling si Presidente Marcos magpa-hair follicle test, ha. Bato ko nung paminaw ng kondisyon ni Mayor Basti, mga sukin dig paminaw. Pero sa ko laging duda kuan ni kanang City Gis ni, City Gis ni kay palitag sa tari pa ni kasamangkin ba inilog kini si Mayor Basti kay kuan man batanon dakog lawas, ha, og tinud-on gyud ba kani. These are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Gusto mo lang talaga ng suntukan. Bakit kailangan mo pa ng charity? Why do you need kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? If you're really serious about this, kung gusto mo yung charity na yan and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions for the event. Kung serious ka talaga, ha? These are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity mo na yan. Walang problema. Kung if it will answer the issues nitong bansa natin, I can do that. So mo ni ang iyahang kondisyon nga iyahang palagan, iyahang mga sukin tigpaminaw sakyan niya, iyahang kanang naang musugot siya
nga mag charity boxing sila kasamang Nestor kung si ang tanan nga mga elected official sa gimo paubos aning ni ang kaning ni ang drug test sa kanang hair follicle test. Pero ingon ni si kuan na pakabugata anang kuana bugata anang naa nga si Presidente Marcos nga nagpakahilom ra in town, mga sukindig paminaw nga napuno os kalipay human siya ni adto sa Amerika, napuno os kalipay human ni adto sa Amerika, kay gipahangyo sa Trump og 1% sa taripa, Giapil-apil man hinon siya nagpailom-hilom ra sa kasamangkin. Giapil-apil pagan na sa presidente hastang uban nga mga opisyalis. Uban nga mga opisyalis, mga sukindig paminaw nga nagpakahilom pagan aning kalakiha, Imbis malipayo na kaayo mga sukindig paminaw ato ang presidente, atong presidente nga malipayo na kaayo human gipahangyo og 1% sa kanang naang kaning niang sa taripa na to. Inyo apil-apilon, so mo nga ato nin tan-awon kay no yahay og practice man sila. Yahay sila og practice mga sukindig paminaw, pero unsa may kuan unsa may kana bitawng makaingon na pod si PNP Chief Tory God kasamangkin og dili sa musugal ba, makaingon sad siya nga kanang naang ato ipakita nga dili ta basta-basta nga hagit-hagiton lang sa bisan kinsay mohagit or mga unsa ba mga mayor ba diha, labi na kay hipi siya sa tanang pulis sa Pilipinas, so murag makaingon sa PNP Chief Tory ba nga kanang napananglitan og kuan, pero naingon man os PNP Chief Tory nga okay ko at least lingaw-lingaw lang, lingaw-lingaw lang para sa mga biktima sa bagyo makatabang ta, tabang ta, lingaw-lingaw nindot sa lingaw-lingaw kay boxing yun